Gipaabot ni Baygon City Mayor Kirk Asis ngadto sa kadaghanan pinaagi sa iyang State of the City address kunsoka ang mga nahimong kalampusan sa syudad ug umaabot pang mga proyekto, programa ug aktibidad sa Baygon City. Ano ang report? Gawa sa mga kalihukan nga gihimo atol sa kasaulugan sa Bayug Festival 2024, gipadayag usab ni Mayor Kirk Asis pinaagi sa iyang State of the City address kunsoka ang mga kalampusan nga iyang nahimo sa dakbayan sa Bayugan sulod sa iyang termino nga pagpanerbisyo sa mga katawhan. Lakip nga gi-highlight ni Mayor Kirk Asis atol sa iyang State of the City address mao ang kanunay nga pagpanerbisyo sa City Health Office ug City Nutrition Council ngadto sa panglawas sa mga katawhan ilabi na sa mga kabataan. I would like to commend the City Health Office of ensuring our best nga mahatod nato ang atoang mga hypertensive o ang atong mga medisina ngadto sa tanang kabarangayan nga mahatag nato nga libre nga house to house kauban ang atong mga doctors o pharmacists. Thank you very much, Dr. Maningo. Gipadayag usab sa mayor nga laomang pag-aablihan na ang hospital sa syudad diin ang budget niini gikan sa national government pinaagi sa Health Facility Enhancement Program sa DOH. Pinakaunang infirmary hospital sa tibuok rehiyon nga adunay sakto nga kahimanan kasama sa CT scan o lain-lain pa sukad kaniadto karon pagyud nato makita ni kini dili gyud makita sa uban nga mga hospitals. Nagapadayon usab nga libre gihapon ang hemodialysis sa syudad alang adto sa mga pasyente pinaagi sa suporta sa Department of Health kun DOH ngadto sa dakbayan sa Bayugan. Gipakusgan usab sa Bayugan City ang paghatag og saktong suporta og katungod sa mga persons with disabilities og mga senior citizens ilabi na sa paghatag kanila og mga financial assistance og libreng medikasyon. Og aduna kitay daghan kaayo natagaan og mga assistive devices diha sa atoang mga PWDs dinhi sa atong syudad. Aduna kitay 175 nga natagaan og assistive devices og aduna kitay daghan pa nga mga PWDs nga itagaan natog assistance. Ang anyo atong mga senior citizens wala natog ipasagdan. Isip sila ang nauna nga lumulupyo nga ni sa atong syudad. Giluwaton usab sa mayor ang iyang pagpasalamat sa mga kapulisan sa City Police Station, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection ug uban pang mga law enforcers sa padayong pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa syudad. Gawas niini, gipadayag usab sa mayor ang padayong mga proyektong pang-imprastruktura sa syudad, ilabi na sa pagpaanindot sa mga kadalanan, pagpakusog sa turismo, paghatag og suporta sa mga mag-uma alang sa sektor sa agrikultura ug paghatag og importansya sa edukasyon, ilabi na ngadto sa mga kabataan. Ug isip inyuhang mayor, isip kauban ang busy mayor sa syudad. Kining duha magpabilin nga adunay gugma og faithful og adunay loyalty sa atong katawhang Bayugan. Present usab sa maong kalihukan ang mga opisyales sa Baguio City, lakip na ang mga opisyales gikan sa provincial government sa Agusan del Sur.